Tiguang nagudta dugay kay ta grade 1 o. Untan ang ato naman siguro gi ate man di ba? Yo. Nagtuon mi diri guys oh. Ay nainlingaw. Nagsige na pug kuan. Tuon na diha. Kita na himong maestra. Nina. Nina, pagtuon na. Sige na. Wala siya guys. Muna yung kuhanan niya. Sige, unsa din ang subject ka na? Aralpan. Aralpan niya. Pagkuha na diha. Dali na. Saan namigian? Gimuhang kuhan. Ansiran. Dugay kay cancer ka. Pero nga, pagbalik na ako diha, mahuman na kag-answer. Oh my God. Ha? Unsa? Muna to siya ang atong kuwan guys. Sus, hala ni dagom naman sad. Ni dagom na sad guys. Oh. Kahapon guys. Nagkuhan ko diri na lahi ko. Ini siya. Nagnahi kog mas. Tak mo sa kong mas lagi tayo guys. Adiri. Dagan akong nahuman nga mas guys. Tahi. Tara o. Tara kung mga mas ini. Ano akong ipanay guys, so napay isa diri naghanap kay kog nahuman nga mas wala na yung saon ako na yung mga mas diri ay murag patapit na mahuman tong isa ano humanan ni pila nakabuo akong mas gitahi. Naghan na siya. Mani akong trabaho gahapon. Kung ipanahi nga mas. Wapo ni nga mas kay humok guys ba. Hindi siya mag imong ilong. Ginhawa sad ka o kani mga kanina pa mo ko yung nahuman na butang nga garter. Mani akong mga gitrabaho guys. Daghan guys no. Nahi kog daghan kay nga mas kay but baligya ba kani o big giveaways na lang ba ni asa giveaways sa ani mga blue guys ang mga ipangbuhat ara daghan kaayo na no. Wala kay kugmas, kay pangbuhat. Ani akong lingaw. Nawa. Gusto mo magtuon, magtahi. Ako na siya ipang-arrange na akong mas. Pila na ang nahuman ako. Naghandagan na sad. Ano yung gwapo ni kay skin tone. Wala pa sad na human isa ka skin tone. Kailangan na dagkan niya. I-join siya. Pagtahi. Kani ang
Burberry. Sana. Ano po doon, nahuman ako. Lain ang nahuman, guys. Imagine. Ano ako ay lingaw. Dili magbuhat-buhat nagmas. Kaya na kayo kung nabuhat, guys. Batangan na lang ni siya garter. Tanga garter. Bago kapalit sa tiwas garter. Pwede ni siya sa mga bata. Sa daw to? Wala, guys. Unang akong natrabaho. Ay, sama ni. Umana ang imuhang kuan diha dong. Nagdali na diha. Kay mana na ko diha ron. Akong gipa study, guys. Para matukuan. Kung dili ni mo na siya ko anon, pag sige lalag cellphone, doon di mahuman ang iyahang assignment sa eskwela. Iwasan na kay para ipasa na to ni ma'am. Apo na sad. Hello guys, no, nagnangana po niya akong ulo. Naana po yung mga puti, oh. Guys, ano yung mga puti ako, oh. Sus, kasiga sa puti. Anaon, katabon dira. Style na lang sana siya. Para matabunan. Sige lang na dyan sa inyong lula daday. Sige na, pagdali na. Tiwasag yun na kay. So, grabe sud kayo maka patugtog ng kuandiri, eh. Nananawag salida. Today guys, naday ko yung mga tanong diri. Marami ko mga tanong guys, oh. Hindi siya, na may tanong nga ni. Akong gitanaw ba kay saan yung dagana ng mga kuan diri, eh. Ang nigwapo na siya nga dako ng iyang kaang. Kung gamay pa yan ka, ang gamay pangit pa kayo siya, karon ako na. Pinsaka na siya diya guys, isaka na. Usaka na niya, oh. Arawa. O, pertinan sa kataas na kayo gisakahan ng akong tanom. O, dikit na niya siya sa bongbong. Di naman siya matangtang guys. Nakadikit kayo siya. Nawa lang siya dyan. Di na, dikit na siya ang kanang yang gamot, dikit na rin. Di na maibot to. Ano siya maibot? Ay, taas na kayo yung kuan guys. Dito po. Ano mo, pilit na padulong na si babaw. Iyo kaayo. Hipod akong kani. Sige po panganak. Kung gilain ako na kayo siya guys. No. Wala siya ang view. Nobre rin ang mga tanong guys.
Sobrang uban nga paliton jud ba. Pinugri na nga mga tanong mo. Yan mo kung matanong-tanong sa diha guys. Hindi pa na uban na hinatag na. Hinatag na yung mga tanong mo guys. Tupod Unsa naman? Ano na Humana. naging desisyon ng mga kuan daw la Unsa? sa simbahan. Ano Pamahalaan nagsimbahan ng saday lagi. Kuan daw ugnayan daw. Ang Ang ka ugnayan nila ba sa simbahan o pamahalaan. pamalaan og ang simbahan. Oh. Ang sa daw nganong amigoan daw sila. Kay kasi parehas sila nagtrabaho sa gobyerno. Dili. Ang pamahalaan mo po na siya ang nagakuan sa mga tao. Sa mga sundon sa mga tao ba nga mga kuan bawal sa gobyerno. Otoy ginadili ni sa mga tao buhaton para nang preskaron COVID. Ang gobyerno. Dili, ana. Asa man? Kana nganong amigo daw sila ba? Naging relasyon, anong naging Parehas relasyon naman sila ang mga gobyerno? oh, parehas lang sila ang parehas silang mga balaod, pareha ang ilang balaod. Pareha ang ilang mga unsay ilang balaod gani. Guys, tamang guys, unsay balaod. So daning magkuha na ta guys. Nag-eskwela nagkuan oy. Napil mo kutaw sa tong utok. Tiguang nagutadugan kay ta nag-grade 1 o nya. Pangutan-untan ang ato naman siguro gi ate man di ba? Di ko grade 1 guys, grade 5. Oh, grade 5 na. Di ba atong gi ate man lang diri mo an. Matiguang na ta na gikan sa kuan. Na-focus na jud ta sa paglaba-laba. Wala na purol na ba? May man pareha nga nang nag-eskwela gyud di ba kay magsige pag adlaw-adlaw na eskwela di siyempre narag nabaid sige mo dito si kuha mo dito kuha na to puti pasabot karon kalitan na taron aning nagkuan ta nang naana diri sa nga school kanang homeschool nakalitan lang ta nga kita ang maguna-una sa ato pa din nata maguna-una sa trabahoon sa balay kay na ta naguna-una sa ilang gipangutana ana to damhang to mapangutana hatong kabalo kay nga to kung ginapokus na mga unsaon pag kuan din sa balay luto ugma say kumata kay malimpyo mo mana gas diha lami man din siya guys aslom lang. Kung saan ay flavor ani? Pineapple, grapes, green apple, ug mangga ug orange. pati po din aslom tingala ko aslom kayo. Pero lami siya ba?